Ikaw sa mga babae na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyang puno kaming mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang kulang na himong tao, Ug mipuyo uban kanato. magibaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyang puno kaming mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Igampo mo kami santos na inahan sa Diyos, Karon mahimo kaming angayan sa gisaad ni Kristo. magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaon ta ngadto sa may mayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon susunod karon sighapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon susunod karon sighapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon susunod karon sighapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.